Nang nyata lulutuin nang. Ahong. Paya unay mo dito nga unay. Ni turo nga ni katuro. Agtunot ti palta. Kundi par apehan nyo kahit mapanikaryan. Nakadado nga tao. Kada nga tao. Woy. Kasla dalabayek ka daw. Mm. Penyat labayek. Hindi pagtunuan mi ti paltat ka kapsat. Paya unay yun nay. Oh, nakadardarang, nakapudpudot sila panagayin ayat mi kinirusing. Yung paya una yun, dahil girlfriend mo naglamen, di pa nag-etangin ka. Dito ituno mi nga paltat ka kapsat. Ujikin ko. Tari amang na eh. Jay. Kurang dito gungor jay. O kurang ano tito gaw jay. Ha? Kurang ano tito gaw jay. May message ito gaw jaw pero isan na. Maalatin ko. Ang tama ni inang na eh. Dati jay. Ha? Dati jay. Ang tama ni rusingin na eh. Tao jay jay. Apo unay mo dati tuntunan mong prot. Ano na? Pateng. Kateng. Pateng nga babatay. Po. Nagrigat pa yung mapil ko na eh. Napil mo ko na na? Napil na gamit na may ito na. Po. Bakit? Napil ko na na? Ako matultulat pa nag. Tuntuno ni ko ha? Ne. Ni inang. Apa ya? Nagtuno na ka dyan electric pan. Tilaoy. Tang. So dadagi ti rusing. Okay. Ada ni auntie nga taga Burgos manin. Ado nakabuya din auntie eh. At tanan ti Lolita kung kunate eh. Okay, tapos siya sa ni Katuro, ni Nilyang. Kwa nasingpit kini Katuro. Tapos di Bunso. Oh. How many kwan Bulinggit time? Ni Bulinggit, arje man ni Bulinggit. Yeah. Ya. Siya. Hi. Hi. Hi ka, hi. Ay, nako ko na naman. Kaya asong yung nanganin at nagiday. Na asong sa longga. Tol. Kita man tayo nararamid na mga lamisaan na eh. Wapo ya. Katrin sama ata. Katre. Kita man. Unsa. Mga abe kasama tayo nararamid yung lamisaan white. Apa ya? Kasalamat Katrin eh. Double purpose kami dito bro. Double purpose? Wan tanong malpas ka nga mga nang kinabsog ka nga nalay nga nangan maalam di po nga nang gidakan manukan. May lang kaslabiklat no ka na ha. Ha naata talaga double purpose dito. Paya unay mga ating Katrin nga Sa lamisaan. ano pwede pusag suksok dito. May data. Pero silang pagarami ni kay tayag mo to ah. Uy. Awan latin na ko na yan, nabababa dito yan. Awanin ata pumuno ka dahil. Unay, sabi na yung mas titawang na eh. Yes, siya. Katawa na siya. Mga antay na eh. Double purpose kaya mata. Ama ko namhan. Onla pa. May lang. Wala. Siya ngayon ang. Ah. Natin ako ng bite. Kiti ba konak napintas daytoy tanong makalawlaw tay ani. Dulang mo na eh. Wow. Japanese style. Style te katering at ulang dito. Right. Dito na lahat sa baba. Yeah, okay. May lataya. Ano makagawa na naman yun eh? Pusa. Ayaw na eh. Ano yan? Dulang. Talaga dulang eh. Adi nga may lamisaan may kabsat yung kuha. Napan amin din di pagpipiknikan di karyanan.